3, 2, 1. Nakatirnumot brown. Wow. Dahil mo may isa nakadunga ibado na. Dahil may akop ti TV da. Sabong-sabungan. Katawaan na kamo ni. Akop ti TV, akop mo tirik data ni. At katawa mo, may sama. Nakadunga ibado, mantil pay. Basta yellow. Okay. Ayan, taga-Ilocos na dito. Taga-Ilocos. Amin ay pagamit ko yung mga madam. Joke mi lang ha. So this time, iarig taman isuda. Wag, iyarig ta. Klase-klase. Iyarig ta ni klase, sige. Tagamin, pinagtutututan ta. Iarig mo man, idaingin, iti klase ti. Insekto. Insekto. Siyempre ni Madam Ngilaw. Dato'y tingraw. Tingraw. Dato'y wat ampas. Ampas. Timol. Timol. Dato'y wat agorin ka barairo. Barairo. Sipawag. Sipawag. Dato'y wat samre. Nakabuto ka. Dato'y wat kutong. Kutong. Elas. Sinadata. Antatag. Ay, Jamal. Tim amaw. Matim talaga amaw. Uri siya dakbat amaw. Igdus ajay ni Kwayo. Aje, kastoy niyo nagpalbaling nga kastoy sipawag. Among ti jay natin may Tagalog ka ante. Ay Tagalog ka wala haan. Dali ka mga katungtong dati bakal. Adi tita mo tayo tibubulog. Wow, sana all bantid kayo mamaara. Yon lang si kayo tanak ti Joe. Thank you. Bug kami nalamatan. Aguray ka. Ay, payak. Bugkawan na ka na, oy. Adi tao, kayam. ito ingin. Tagamin, nagininom dati arak. Iari mo ang suda, ti klase ti arak. Siyempre, rugyanan ta dito. Hindi, nag-ibar mapag-arap dati. Kakatungala nga tawat dati pa'y kalding na bulong. Apa yan, nadangraw. Haan, nanitimid na niya na. Ibar dati, iarap mo ang kanya. Klase ti arak. Klase ti arak. San Miglay. San Miglay. San Mig Apple. San Mig Apple. Puntador. Ay. Special. Tapos ni Sir ngay ko, Emperador. Emperador. Emperador Light. Ate ba yun eh? Tatoy mo, vodka. Wow. Hindi ko ikaw mo tatatang iwawang ka. Malinis mo tatagigis mo. Ako lang ngipon na mo. Tapos tatoy mo, agora 2x2. 2x2. 4x4. 4x4. Red horse. Red horse. Las. Ingay na. Soktong. Apay na suktaw. Pang naraklikla. Para bustot. Para gusto tirikla. Hindi medyo ikupit bang ka. Ako marong ngipon na nabilang ko. Malinis tagi isa. Ano ko nang ngipon na? Malugipon na. 42. Pwede tita mga bantay lumadam. Mabising kayo katang Wow! Nakabaklas. Bakulmunya ka dita madam. Sabay uso pa natin tatambay. Nay, ako ginagarampi ka mo dati bago na. Bakles, budutin kantay. Dito. Tita mga banta. Iyari mo, tababay na ingay. Iyari mo man sudat, klase ti. Sabong. Klase ti sabong. Siyempre, rugyana ta kini anti Rose. Rose. Tapos tadi sampagita. Sampagita. Oh, agak na tay. Ilang-ilang. Ilang-ilang. Bugimbilya. Bugimbilya. Santan. Santan. Tapos Antoryong. Last ni ante. Inyan antay. Sabong tibangar. May pasabong ti mga. Agokrat agad apple. Dito, nakatuloy! Nakatuloy! Talupangan na! Yay! 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas! Bagong mukha! Narisipyo may isang salita! Kaibigan nyo! Kaibigan mo! Sa si Saulay Ingin! Yako! Sa! Break it down! Ako nagkaroon na ako na wala! Break it down! Kailang nilin! Tang! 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 Nakay! Nakalbo! Okay? Okay lang ito! Pasok tayo! Kailan ka na mabambulan! Angkal! Bakit kuray lang karumrumar? Kuray lang lumabakas! Timara! Magkati na nakasok! Titoy! Nagbayad ay ating alakay talo pangal na. Hoy! Pangal di tao! Talo ti pangal na. Tutuwa! Ay kitaon. Pangalwan. Oh. Pangaltaw. Oh. Pangalbon.
Nag-iwan tayo tagito na ni sumusulot yung protocol. Yan ang protocol. Naka-social distancing. Sabi kay ayaman na ka ng joke lang nga dyan. Thank you so much ka. NPR mo, paulog. Dito. Sige. Ingay. Iyari ko ang suda. Iti klase din. Kapanapakan natin taka. Agas. Klase ni Agas. Siyempre, rugyanan taki ni Uncle. Dapat yung sosyal. Alaksan. Alaksan. Alaksan FR. Alaksan FR. TV namin. TV namin. Dati mo Dayatab. Dayatab. Uy, pagkaktaking. Tapos dati mo Music. Music. Amok sisiling. Amok sisiling. Pinisiling. Pinisiling. Tapos dati mo may saguri ka pagkaguyot. Okay. Solmyo. Solmyo. Tapos dalas ni Uncle. Yang ko na kared. Well, Inya. Bayagra. Ang tatantin mo. Well, naku kaya Uncle, kaya mo bubos ikang ada di bangko. At tumar ka matikas di Uncle. Kaya mo nga maramangan. Kaya ba tayo rin papanag? Baka kaya ito ni Pagkumong ayaban na. Tita. Titik naman. Tita na ingay. Na medyo ko dito ay medyo atati lauk-lauk. Oo. Dito ay. Iyari mo man suda ingin, iti klase ti chinilas. Klase ti Kinilas. Siyempre, rugyanan ta kini Sir. Habayana. Habayanas. Ipanema. Ipanema. Sandugo. Sandugo. Beach walk. Beach walk. Dajay mo, aguri ka Duralay. Duralay. Tapos dati nga ikaguri ka Seagull. Seagull. Last ni Madam. Ang titilas mo na Ay yun. dati aguri ka. Ginapitas ka mo Madam. Aguri ka ginapos. Habayanas. Habayanas. Tapos last. Gusto na niya data. Suicos. Kapay ka swiko. Ay nga pang CR na kayo nga chinilas. Tapos may babat may talwal daw kag tumuuong na. Dito, awano, nagatayo kayo nga. Nagatayo kayo. Ito tawan ni Sir Giovanni. Ayan. So this time, tumawat kami manhapot yung partner may. Wait. Kagawat bumulog kami mati partner may. Sino timated mo, nga partner may? Na si Kang kaya mo maapaw. Ayan na tayo naging Uncle, makatuin Uncle. Ayaban yun, Uncle. Di ba singal kayo di naka-black? Dajay, bating nga black, anak ka black. Dajay. Baka man Uncle, takagsunan da ka. Man, Uncle? Ayan na to, ay data. Kung nabot ka, nagatungay ko yun po, tatapay factory di cake. Nasakit. Ate, pagbagi dito yung suneng. Kuray ka! Ang kapayag sasaw! Gapo. Sumaplay. Awan ligat Naawan na. minut na. Uy, hingi na gwapo. Nagwapo gar, nakatoy kagsunan. Kita lang na karuno pa na ni Aga. Hoy, aga mula. Haham. Aga tun mula. Hamag. Sino nga aga? Aga ala baka. Ah! Nyanagan mo. Amo lang nangunguna. Nyanagan mo. Lawin. Nya- Lawin. Ay, Lawin, ako rin ko ni bakit masirisiri mo yung mungay ka. Amo maalang ni, uri ko lang sa pray. Nyanagan mo, Aday? Lawin. Lawin. Manot taon ni Lawin ang? Ang tartitaw. Nainang, nasapa na bulok na tao. Tartitaw. At napalak mo ang 33. Kumabali malang tao. Mabalay. Dep ka mga doktor. Sang awang ka tanumali sang kapana teng animal ka. Anya trabaho. Nya trabaho. Ang palpala. English na niya palpala. Pinagpala kagay Casey. Apay niya kakautam na pulusam. Kita mamagaw to mamma. Utam ni mammal. Nabutaw. Ay, butaw! Gay ayam. Ay, nanarinam, ingay. Na Nanarinam. natangkem mo dinay ganak na Sa bara. bali bitin niya. Nya di jay. Na, nabasa. Na ko nagparateng Apay nya ako tumaya dita. Ham ko kapag intilisan data damot ka stock baka dakkel pay. At asawa mo? Okay na lang. Awampay. Kasta nga talaga, daksang gasa. Kasta ka talaga tibiyak. Uy, ingay. Dagito nga lalaki, tinagmayat nga kadin na. Tapay. Eh, kita mamod, bagul-bagulan ni, nagmamayat ni, masol na niya. Agpalpala construction worker gano dagitaan na. Kita. Ajay, agawit ko, kasi simento, dagita ko, Wow, nagimar kukuna. ngayong Arab-Araban. Nagimar talaga sa Arapo. Napinpinta sa pay. Wey, pati dip ka ba ini. Ni sampai sikit na nautog mo takar-kar na animal ka pada may mukul pag interesa. Aguray ka!
Eh na, bungbungal mo sa abot, ikinamanyak mo. Ayan pa. Relax ka lang, relax. Nagpakasi ka na eh! Sa pa yung kikita na sa lalablabusan. Kasta, Relax ka lang. Yan, nagastugan. Amula may kuridam naman natin kita, bitugot na buko mo, tawuran ka lang ako ko. Ayan, kanta, yan na ganan. Yan na mo tayo, lawin. Jajak tayo paisungan na kamaw. Eugene Lawin. Eugene, ada karamihan tayo ito isang wanan. Mabuybuyan na kami ti Facebook, pino YouTube maday. Mabuya. So, ada ka idea mo. Sino ka nga kinaw? Among niya tikon Guri ka. katungtungin ka sa lumbak ka ni Malka. Among niya tikon tayo dito yung laweng. Ada ka talaga ni bus mo. Among niya tikon tayo dito. Amang na narami ng tayo. Ay! Among niya tikon tayo dito. Amang. Nari ka katungtung dati na ikuyot mo kagawat. Sa balin sa lubong na dataw. Amang nangyarami ng tayo. Agsala tayo. Agsala tayo. Ating nga kansyon para kadagiti amin nga gwapo nga lalaki. One. Hoy, tamang gwapo ka. Wago. Alay, sige. Among tagbalsay. Say. Wow. One. Basta, wow. Kasta. Nagsaya. Amo lang gayam. Dapat. Igdamang di sikat pailaan ng tisuleng. Sula pa ito muna ng isala. Sakpay. Kasta. Gisiko na tika lang. Natulusok ka mo at sagay sa lang Ay tuwa. Aguray ka, sakpay Gisungin na. pa ito muna. Aguray ka na eh. Apa yun naman? Yan nangyari ta. Ay, abok ang pugto. Pugtuang ka kay tao, maguray ka. Ikasimaw. Ha, naburi ka. Amon datoy, dati ngaling niya. Data ngaling niya, data tilab life mo, ada patinggana. Atoy mo yung trabaho, tangabang buhay, ang palpala kalatang, so ada man patinggana. Sa mo pugtua mo dato. Aguray ka, tapay ingay. Inya. Datoy. Amon data. Amon data. Dita ka nga gragragsak. Ang kidong katawlaan ka mo. Wala. Pigay. Ramanam. Tata. Yan agan mo. Nalipatan ko. Lawing. Eugene. Agsala tayo ti may isang Ilocano song. Atoy ka waltz. Balse. Datan. Wow, kasta. Ngam siyak pa ito mo na nga isalam. Sige ka no. Dan. Ikaw mang adisikat ko kasta. Kasta king kasjari. Kasta. Nagtatangkan mo tayo mang binalsamuda kan sama. Kasjine ang machatsa. Umalodip ka man lawin. Ipalodip ko man. Nanaisam nga manam. Pagparangin man kalibungay nga kabalan. Makaamo tay rinam. Tay padak abalasan. Ay, kamo Hindi ka kanina. mabangil. Day tatakder mo. Kaya niya na nagtaer. Nagtaer kan manong makapapakar barugong. Arapang nakating sa Hindi ka mabangil. may kapunta luganing. Nakuha ko ka ni Eugene. Nakuha ko ka ni Eugene. Agat lugit ka maya. Asa! Sa kaman, di mo ka ipaidang. Nakuha ko ka ni Eugene. Hindi ka mabangil. Umisip ka man ng arupa. Pasa! Alright, ayan, nakit kayo na ako. Mamangtad ako, tisap-isap egg. Ato tilan sa may ako nga nabatay. Ayan. Rot niya na mong kagawan. Sipi-sipi. Dato yan, tinupo na ako. Aguray. Alright. Maditi arami di kagawa doon. Kaya na mga samalang. Sipi-sipi.
Ipitong tanin ko mo, kasta. Natakan din Amo til mo na. Ang samalkat ko yan eh. Dato yun. Kasla nagtumarki langit yung brudan dito yun. Kasta ipitong. Dito katinya. Nata. Amo til mo na. Tuloy mo, maestraw. Kung sabihin na di ka makita, no di ka makita, mas masay tinig na. Ipasa. Alali mo kendi, rorin ko kekura, no ada imdas, nga ikat ka sa At pagpabakti salita. mo. Ako rin ka, na may metsa ni kas dini kas na video okay. Naging margar di sumo na kalaking multi manaw. Halay, sige. Aguray ka siya kasabot ti mabartagking ka. Tapay ka lumay sa akin, sumo. Sumaw. Nakasungo na magkidyata. Ayos na mata. Sige, go. Sige, ibansaw. Amon ka din, di ka makita. Di ka makita, mas masay tirik na. Alali mo kekti, roron ko kekura. No ada imnas, gayang nagkasar sa Awan lala na kung mundong kagawan. Taang papada. Kita man ang papada jingipon lang. Bungal-bungal mo, jingipon. Taang papada. Tagawa na wala. Ipon. Ipapil ko mamot ah. Pangalilo. Ang keba-keba di muso. Kagawan. Maririmukan pa'y unay kinagam ko. Di ako alam kita eh, kawan pinit-pinit mo. Malamunay tignay ko. Nakuha ko kanyo. Pati magkulpi na. 50 lang. May, iti balur apo 50 masamalala ko. Agawaan mo itong ungaw. Tuntog mo takar-karmam. Aguran! Alay daw. Makan. Na, Yabot. talagang kaya na nga munong wow. Nautog mo tikar-karman. Umukha mo. Nagdaman masikuhan ka to ringay. Agaw. Oh, masikuhan ka ba? Di kilabang. Kung kani kagawan di putot. Talo. Ay, ano na si Kugamaw. Nay nakakaasing madali baka di karuba yung karaw. Lago amo kanyo. Di kumalo dip ka man. Umisip ka man. Di mo kat ipaida. Nakuha. Isal-isal mo mouth. Apa mo may impal-pal. Ako rin kagawad na kondisyon na dapat ni magasaw. Oh, 5 kasawt, 5 kasawt. Lapot ataw eh. O kasta. Nagawa mo kanyo, kumalo dip ka man. Awam mo. Awan niloko na. Awan niloko na ni kagawad. Na-scam ka na tan eh. Na-scam ang kanta. Ako rin ka. Nay! Atapay na pahabol na ni Malka. Crush mo, suna crush mo. Kaya mo suna. Sige, tika kay Kokar. Siyak, tinay Suna ka kaya na sulay. Wala nga, sino ka masinip, Jisuso. Wala. Namumala ka talaga, disno ka taropang no alam. Sa balingan taman. Sa balyan tayo sulay. Ayusan. Kano ang ungong mo, tata igam-igam mo. Ah. Nasyak, inigamang ka nga siyak, tigamam. Kabubuton mo dato'y kasi di dyan ki wala to ya. Jurassic Park. Ako rin ka. Amo, paputon dato'y nalaka na masiksikugahan. Bueno. Amom niya, aguray ka lang ang putang. Amom yang nga dajilas ka lang ang putang ko na kumataos. Aguray! Sige, tumalyaw ka dyan, dyan ti YouTube camera tayo. Aguray ka dyan, video tayo ti kami ti YouTube. Tapos Ayan. tama tayo, audience tayo, baka siya na po, tayo makita na kayo ta po dyan YouTube. Ayan na kayo po dyan camera. Ayan na to yan. Inigamang kay, gamang maningin. Wow. Tapos pangarigan, inagamak tanarasay nga buhok mo, igamang mat di ulo ningingin. Aming nga ikaman, aguray! Aming nga ikaman ni Suling kabagbagin ni sumuti kalam kinya. Wow. Manipot ulong, agpapababang, agpapababang, agpapababaan. Tapos dyan. Nasjay. Wow. Na,
Ang asa nagigangingin lang. Wala lagar ta tayo na kung pag-intirisan data tatamag kastak. Alay, sige ka doon. Well, di ka man nakatay ka man naman. Ay, naburay ka. Sige, go. Ako nagkakampok ka. Hindi ka magdiinap. Napanak na pa siya. Itibak lang. Napanak na pa siya. Itibak lang. Papispisak na ko lang. Napanak na pa siya. Una na. Ay, Eugene, tumalog ka. Tumalog ka dito'y. Eugene na at tugaw ka. Tugaw. Gumawat kami man titugaw. Tata ti pani ti Fab event. Ayan. Ang tugaw pa Amuray ka data di tugawon eh. Agkagatulang. Alay, sige. Nariga dati nga Amuray siga. ka, nariga ka siga dati umapaw. Tumapaw. Alay. Di, amuray ka. Apo ka nga makatitano mo da kita kukom. Padang mo ko lang pagtripam. Oh, Ay, sige. gabi yun. Oh. Inigamang ulo. Ulaw, ang ulo. Ulo pa rin kasna. Ay mababahina. Inigamang ulo. Ulaw, ay nabungal ka lang karoon tultog ka pa. Inigamang Basta. ulo. Ay mababahina. Gul ka naman. Ay, Amaya. Eugene niya sampaw. No? Niya sampaw. Champion. Ang sunod na mo. Champion. Ina champaw. Champion. Igatangan ka. Ina champaw. Champion ka. Baka dishwashing liquid. Inigamang ulo. Una na. Ulaw. Ay adayo ka pa ay atin. Inigamang ulo ay mababahina. Inya ti baba ti ulo ni Eugene. Inya ti babati ulo ni Eugene. Baba nga sikaw. Inya ti sumarno ta ulaw. Naparti na pagpagay. Balikan. Balikat na ina. 33 anyos mo. At sa sangataw mo ti kapay among parti bagbagin. Data ni Agong ay muging. Mugeng. Na Tama. ina. Inigamang. Pakasti ka kami na. Inigamang mugeng. Nay! Amuray ka. Apay nito tiniplak mo. Apay nita panang piniplak animal ka. Ini ka mamuging kunala panamon tiniplak. Maminsan pa'y kita mabitog ko dato kita makupi nga kaslabain pa eh. Insagunan mo, di pala may suro. Kasi ano Basta igom lang. naging pis mo. Nanalpingit ka dimuging ko. Malayo ng tabungal mo ka diurun. Kaya! Nagduldog mo, tinala. Di kagawad tila may kuyod-kuyod na dahil ito magang Ay. factory di peg. Nagtudo kami sa nga rin Kwarta. Barrairo. Hindi ka makmuging. Mugeng! Ay mababayinan. Hindi ka makmuging. Ay mababayinan. Akuray ka. Hindi ka makmuging. Una lang. Yan na yun. Hindi ka makmuging. Ay mababayinan. Sapay ulitin na mantiplak din niya. Akuray tamtama madamon mo ito dataw. Ay niya, di ba ba tibuging ni Eugene? Babati mugeng. Jaya na tayo na babati mugeng Di ba mo. ba tibuging mo? Niya sumarnaw. Jai! Tungod na lata ni Agong pay Agong. Oh. Nakapoy lang rin itsura mo, dultog ka pa eh. Kasi, Ngul natin nagsay nag-eskwela ka maya. Sabay dumanong pa. Nagkapay ka wawe. pinigama Ako. Ako. Ay, Aguray ka suling, aguray ka. apa yan? Nagansag. Mismo ka tatay! Dapat ka nagpawi-awi. Punasan, ingin, punasan! At dito punasan. Nagansag, punasan, agul ka. Punasan. Kalitan. Aguray ka pinunasa lang. Siguro pa na iti sikong tibaboy kas kada baka di karuba na dagito. Oy, ulitin na ka na palang punas na. Punasa. Kastong. Panyakis ti animal.
Dapat nung kakastoy mo lang na kwa itsura. Ay nakakagagman-man niya. Tarip tibagsak mo. Lukas laaga mulak kasi kung matitsuraam. Ay na, sige, nakarapat ang gagman niya. Ngam dagito nga itsura. Ito tiyado'y sakripisyo daw. Wen, Guwapo, kung ka guwapo. tinaalas, awan ti gwapo. Iso kasi kayo tagsak sakripisyo. Isak sakripisyo yun, ti kinaalas yun, talo gumwapo na. Inigamak Agong, ako agong. ay mababay na. Inigamak ako ay mababay na. Inigamak ako mula lang. Inigamak ako. Nakman niya. Tatala nakapugto tigas tinga lalaki. Ay, Inabakuray nagkakatol pa ka. yung buto, mabulo mo dato. Wow, yung kuray ka. Pasalamat ka na bakla ni game. Nagkakatol ng buto, ti mabulo dato. Ay, yan di ba pati agong? Yan di ba ba ako? Ngiwat ang mabalin, babaling ang kawalin ni suling tagiwa mo. Data ni timid. Inigamak timig. Ay mababay. Inigamak timig. Iganti kayin ay mababay na. Inigamak timig. Kulala. Ay adayo ka pa ay atag. Timid di ka na. Timig. Ay mababay na. Iganti ka ko lakay. Ay, yan di ba ba ti timid mo? Naulaw. Kapag kapay. Inyati babati timig. Tengod. Tengod, tatanay tengod. Malis ka kaming baskas na. Inigamak tengod. Tengod. Ay mababay na. Amura isang sako, tatarupan mo na. Sumapli mo, tas ang aw mo, animal ka. Inigamak tengod. Tengod. Ay mababay na. Iligamak tengod. Tengod, di ka na mga natalumpok. Kasanay ka dyan. Oh, buklam. Ay, naramit mo ba? Ay adayo ka pa ay atag. Inigamak tengod. Oh, nako yun. Inyati pa patengod. Ya, babati tengod mo. Paruko, na tumagal ka galaw. Lena, aguray ka! Nadanon mo dati pagpibiyag tubing. At pili ka, inya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Tire black nga? Tari black with petroleum jelly. Conforme. Conforme alay tumagal ka galaw, nagpili ka. Tumakder ka. Aguray ka! Atan Nadanon mo barukong mo. itong naganda. Yujay, no kasano'y naramit ko tabarukong mo kasi magpanagigam mo kiniingay. Sige. Inigamak barukong. Pauyasan mo ta. Makapanerbiyos. Ay mababay. Ay, ang kakasya ginaramit ni Suleng. Kasi kita ang tulad. Inigamak barukong. Ay mababay na. Aguray ka! Inigamak barukong. Ngal-ngal. Tuntog yan mga talaga naliga kay Suro. Inigamak barukong. Dapat medyo ramasumot ah. Inigamak barukong. Natin ginaramit. Atay, samali kasi ni. Inigamak barukong. Ay mababay. Aguray ka nagpigsaman! Kasla ka mula tayo agpus-pus tinyaw! Ano tayo, bakit? Dibangan. Inigamak barukong muna na. Aguray! Karasutos ba? Aguray ka! Ano dati ti maasawag kagawat agbibitin tanak me. Ay adayo ka. Aguray! Ay ayatet. Duwa. Inigamak. Urayan pa niya yan ti Suleng kung yaramito na. Makangit pati siya amag. Inigamak barukong. Akway-kway kamay mo. Inigamak barukong. Ay mababay na. Gusto na ang
tilampang kapay lang, kaya mo. Sapay may isa. Dapay may isa, dapay may isa. Oh. Inong wang marunong Ungo. ay mababay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Limitan. Bunggulang tao tugkakal. May thank you ka. Nagpasalamat pa niya na lingus. Ang kanakakas. Aguray ka final pass. Iso nga talaga plano, medyo di ka talaga makaanasan ka. Gusto. Oh, Damdama. last ka no last. Lasa. Ay, niya pa pati barukong mo. Ito itan na pusag. Apa isang karapakita mo, dagita dakula mo ka nagdadak ng kalyo. Daga pusag. Ay, na pusag. Na, kuray ka na mga lamarong gata, itukol ko, akong gurubi ka. Apa yan? Kadagdagang! Datan sama tadi nag-construction naman. Naina! Sabi ka lang. Ingin, ako rin madamag kuman. Sumango ka man ikinay, pakita mo tatapusog mo. Madamag kuman ingin. Apa yan? Ingin lagi buk-buk na natin na to. Datoy, buhok ka datoy, datoy titawag na karog. Karog, kapit na karog. Karugtong ng bulbol. Di tata. Di tata. Ay naabaw ka sa daigis na ubo mo. Inigamang puso. Saka pa. Saka. Katitukan ka ramay mo. Data titugsul mo na di pusog ko. Inigamang puso. Ano itugsul mo, ipaturay mo di kwa, di malututan. Inigamang puso. Ay Bahina. Inigamang puso. ay mababahina. Inigamang puso. Ano guys? Nyaman di makabulit pa nakashower ko ba? Ay mababahina. Inuwag pusog. Inungwak jay puso. Ay Aliawang. mababahina. Inungwak jay puso. Inuwag jay pusog. Maday. Makikitam di karungrupan niya, ginugit. Kasana ka Kasi naman kami na. impyerno. Yung iba ba ito puso? Si Madam Mata. Inya nga ro tinap. Nakalap ko lang kinya na alas. Nya ti sumaro no ti pusog. Data ni pusog. Pusong. Pusog. Pusog ay sus may sadangan lang. Madano ko natin patulak. May napaw. Okay. Inigamang puso. Mas na si Kapay Lugi ah. Iti lang na ako, ikaman data, iti na puso. Inigamang puso. Pusog. Dine. Gini, tungang data na eh. Ay mababahina. Inigamang puso. Ito'y bakit? Ay mababahina. Inigamang puso. Wala lang. Nanganin na yayatan. Inigamang puso. Ay mababahina. Ito mga kautaw. Ah, Inya ti babati pusog. Nya data, nya data. Nya data. Nya data. Ligado natin. Inya ti tawag mo data. Kumagakal. Kumaga. Gataw. Siguro ukan data tako magataw. Kumagatal. Tan, ukan. Anak na. Anak na. Oh, sige, kumain yan. Sige, ako rin ang nakatipon agar tayo makawaya akmal. Inigama. Aguray! Inigama. JP. Ti pa lang ti. Kasya, ilaya mo dyan niya na. Inigama. JP. Apay nagmundol ka mo. Inigama. JP. Jini, ilaya mo. Basta. Inigama. JP. Ikaw umaw. Inigama. JP. Madalari nam. Ada na rin na. Kumabalyaw. Umabalya. Dakal, dakal. Dakil basay. Ligataw. Delikado. Ayan, ayan, tano makain na nakamot ng tamo. Aguray gusto na.
Delikado ko lang tapos imasan mo ng kao. Tanong magpasbot ng taulaw mo, naulaw kami mit kinyamaw. Naulaw kami tasang aw mo ni Malka. Alay, sige. Sa Ayan, sumaklay. palakpakan tayo manapon ni Laweng. Ayan. Tapos, Maulaw ka. Uray na kami, naulaw kami tulutaw. tatay sinundo na kay Jay Laweng, tatay tulod na kamo lang. Wow. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinilawin, tay tulod men. Dagiti mga yan, apo nga makipagtulod, kay Kailangang kailangan likod. Laweng, bukas pangarigan, mailiw ka kanyamay. Ang patpataginop ka lang ha. Wow. Kung madi ka nga agal-alalya. Kung lawin ni, dati kay kaya mga pabanglo, impabalon men. Wow. At daka nga ulos, migas, kasjay tano di ka nga aglam men na dumano, ni may kapito nga sakramintaw. Tangaro daw. Lisyan niya apaw, tadakas Dakas na ti may madagay. sagay. Dakas na may sagay. Umulwanan kay Jay, pagbitakan ti inay. Hindi kita Tulog ka. mali. Ay lawin, ay utog na di ka na. Ay tulog ka gano'n daw. Ay lawin, ay na. Utog na di ka nalasatan lawin. Aling ka, dyan di ka bagya, magdipatang nga mambartag. Uy, tulog ka gano'n ka na. Sikat siya ako na sikat bakla ng kal. Alright. Ayan, thank you so much. Natapos yung first set of music set. First set niya po ng ingay. Nagsubli kami kamananapo, madamdama. Hanggang pa po gawawit. Dapat po the second set me. And once again, palakpakan naman po ng ingay. Kasama ng Tisulay, salamat, Maimbag na malam.